Maayong buntag ka na itong tanan. Ano ako karon din sa simbahan, sa Cogon Shrine, sa Bilaran City. Kaya isa karon ka pista ni sa Virgin sa barangay. Sa October 16 ang maong pista. Karon guys, magsugod na ang misa. Hi guys! Hilami guys ka na. Akaws. Kumana ang misa guys. Alin lang ka? Naman na mila. Alin lang luha ka? Wala ka mo pirma. Mana kang perma, ma'am? Baka ni perma. Kuha na ako. Ma, ipakuan doon ako. Ipakuan doon. Manila, ma'am. Kailan ba nangyari? Hore. Hore na, hore. Hindi na ako nag-visit na. Ano lang ako naman mag-mista? Ano perma? Ano lang ano? Ma, ikaw rin perma sa mama. Okay ra. Ari, forward kami ko. Hi guys! Lala yan! Bahay! Antara exit na to. Antara exit na to. Ito dito. Maingani ang perma sa kanang kuan pista sa Cogon si Papa Gino. Pila po lang kay. Ay, sorry. Hi guys! Sumanag misa! Muli na mi guys! Magpalihog ko sa mag-subscribe sa kong channel! Mali lang bulano! Ibalik yung man. Sister! Okay! Sister guys! Ayo, tangtan. Hi! Muli na mi! Una! Ato mi sa una! Limang tural ba? Tupat mi! Oh, balik dyan! Ato na mi guys! Kasi lang ka na ho di Ina!
Nay manghata guys, ug baklans. Kay bista man are. Ha guys, wa na sirado na. Human nagpanghatag. Gina. Wa guys to Gawas. Kento naghuwat pas gawas guys, wa pa sila kakaon. Pero tagaan lagi ni sila sir. Ay, puli-puli ra. Excuse me. Magi sa daghang tao ari guys. Daghang tao guys. Daghang kadung tao. Alah. Uli na mi guys. Haraman. Anak ni mo saman. Tuwa man siguro ina. Asa? Ang tawagan sa atin. Wala wa. Ina. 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 Uy, Ina. Ina. Dali na. Ano ba guys? Daghang kadung tao ari guys. Karina. Ina. Wala guys. Nagsiot ang mga tao ari guys. Wala nanood na. Ala, nagsiot na guys. Uy, nagsiot na sila. Intaon, pag di pang gutom, intaon mga tao. Ato na po to sila guys, puli-puli ra, kay magpila na po sila sa sud. Ibara to guys, ay mauli namin. Ta? Tana? Asa mo siya? Dira. Okay. Saan ka? Uli namin guys. Ikaw na. Guys. Ay, hallelujah. Hinita, nagkaayo. Sir, pwede mo sa kanya na alam ko si Lupinter. Salamat kay gatang kagilis na sikol na oh, nagkikisa. Maadyo kayo nakakuha ka. Teka muna. Wala katagaan. Dala ka sa baga. Oo. Katagaan ka? Okay guys, uli namin. Di po ang pista simbahan ringin. Uli namin guys. Di ka namin ng simbahan. Diyan nakadami paklans. Natagaan ang tiger? Oo na. Nato sa kuwan. Ayaw, ang ligo pa na makapaklan sa ligo. Bitaw. Mas lami jud mo simba guys kay unahon maghatag. Ayaw ko ng vlog, ayaw ko. Ay nga naman. Di ko maangay ano. Mga Kaya makita atong gagawa. Ano ba pagaring mauwaman ka? Hala natikba lagi. Aray ko. Ganda. Jesus, agad mo sa minak. Surutin ka ba ng pamilya? Na kuan na yabo ag sudan ni ate. At sa ba? Hallelujah. Nadabo ag itang lungod sa ilang sanina. Alam ka agang sanina ha magdabuan madabuan. Ay ko pala ka. God is good all the time. Guys, nabuasa ag itang sanina ni sister nakaligo sa sabaw. Oo. Di Punit mong gusto ka. Kanawa ko yun ni. Mas muya mo pa rin. Oh, game mo. Asa mo tayo dito? Mabutin ang sister oy. Madabu. Sige lang. Saan ka man? Pero napakalail na sir bater sa nina.